pamaagi ni Gwen nga kadako ang 1.2 billion nga para lang sa iparenovate lang sa opisina. Kanang 1.2 billion mga par, kung ibobo na nimo nga to sa mga hospital sa probinsya, dako na kinagtabang. Kan ba kayong angay nga tabanganan sa probinsya mga par, bisan suruyon pa na nato ang kinakabukiran sa probinsya sa Sugbo. So mayong adlaw ka natong tanan, o daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta o pag-subscribe sa akong channel, o sa akong mga viewers nga wala pa nakasubscribe. Palihaw lang kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video. O karon mga par, update kay si former Governor Gwen Garcia nagpatawag og urgent sesyon mga par sa mga board member. Gusto ni Gwen Garcia mga par nga mo pagawas og pondo nga 1.2 billion. Dako na nga kwarta mga par, dili na milyon, bilyon na para asa man unta di ay kini nga kwarta mga par, nganong kadako man ana nga gusto nga ipagawa sa Kapitolyo. Imagino nimo mga par, 1.2 billion unya. Gusto lang di ay kuno na sa iparenovate lang di ay kuno na sa opisina ni Glenn Soko. Sa video sa one mga par sa DYHP kay ni komentaryo po si kuanan ni kanang Ropil Banyo gani Soko kayo si Ropil Banyo kani mga par. Kita ko sa video kanang dili pa magid siya angay nga punggagon, dili pa gyud siya ngayon tanga i-renovate. Grabe pa gyud kanindot sa opisina mga par. Kung naa magani angay nga ilisan sa kana lang siguro mga bangko lang siguro pero kanang mga bungkagon gyud ang tibok opisina, murag dili nam sa siguro to maayo mga par. Kay nindot pa gyud gayo nya, usapa nang magsayang-sayang nata sa kwarta sa gobyerno nya, ipaayo lang sa opisina nga dili pa gyud angay unta gubuon. Kuna magani ilisa na kana na lang mga bago kana mga table nya, murag wala man to mapapasar mga par. Kay ang uban nga mga board member wala man mo tunga, kay wala nakauyon ba sa pamaagi ni Gwen nga kadako ang 1.2 billion nya para lang sa iparenovate lang sa opisina. Kanang 1.2 billion mga par, kung ibobo na nimo nga to sa mga hospital sa probinsya, dako na kinagtabang. O mga par, dako na kinagtabang kanang 1.2 billion ibobo na nga to sa mga hospital sa probinsya. Daghan ba kayong makabenepisyo na? Ba kayong angay nga tabanganan sa probinsya mga par, bisan suruyon pa na nato ang kinakabukiran sa probinsya sa Sugbo. Naa diha ang mga tao nga kay suuna nato nga angayan yun unta nga tabangan, pero wala gyud na maabot na to, wala gyud na maabot sa atong mga igan sa gobyerno nga wag na makita mga par nga bisan gani sa amo sa probinsya daghan magani kayong angay nga tabangonon sa gobyerno, pero mura ganang ang atong gobyerno nagpakabutabong lang tungod lang sa kuan nila sa anang sariling interes. Yang gayong igasto na mga paroy iparenovate lang sa opisina unya. Ang opisina nga i-renovate nindot pa kayo bangko ray angay ilisan bisan gani ang mga bangko na mga par, dili pa man gani angay nga ilisan na, kay dili man na bunog kayo kay naam na sa suod sa opisina. Kanang 1.2 billion kung itabang na nato sa nanginahanglan nga kay suon na nato nga angayan yun nga tabangan,
daghan na kay matabangan na mga paro eh. Suroyon palang unta na nilang anggon kanang bukid-bukid. Di man sa nila makita ko ng angayan nga tabangan sa probinsya mga parke. Manoroy ram sa ni sila og kanang padung na eleksyon. So dili gyud nila makita ang aktual nga kahimtang sa atong mga kaigsuonan nga mga pobre kaayo nga nasa probinsya na mo yun. Mao unta na angay nga tutukan sa atong gobyerno. So daghan kayong salamat mapar sa inyong pagsuporta sa akong channel. Nya paliw kog subscribe mga par para ma-update mo sa ako mga i-upload nga mga video.